Oh guys, manis probinsya ng manginhasay guys, nanginhas guys. Dari dia kot-kot kalimang oh. Bala magkaning na ba ni so ding buha nga kot-kot mamungar man siguro ni. Yan saya kuha mga kuan ka buok siguro mga 4 ka buok. Na siguro na posible. Kahoy. Kahoy man. Ganara dagang buntag. Maureen taon ni pangitang probinsya ng manginhasay guys, manginhasal kalimang kada adlaw. Kaya may lay pangita. Hindi ko sana manghasay. Na siguro na na paak. Kamay man. Oh. Di ana guys, nakakuha na kalimangos probinsya ng manginhasay guys. Kulit na. Kalau kalimangan gamasay. Gamay man. Magpapakat akang video tak. Ha? Magpapakat ang video. Hindi, hubag ko lang ito. Gamay.